Iabot na ang 317 mga katropa ka mga OFW. May buntag nimo diha Kuya Stace Mungkano. Atong kuya ni seminaryo kaniadto. May buntag diha kois. Good morning. Og pulis na pini karon mga katropa. Ang kuan di basta-basta ni. 8:27. Kagahapon mga igala, baliw na lang kog butang video dia dos kilid ay nalag butang og audio. No, mo ni mga igala ang video. Makita ninyo sa mga naglantaw karon sa atong social media. Good morning ninyo diha. Good morning ni Maribik Karnal na makaulaw kaayo sir, pangutan-on ta kung Pilipino ba daw ko. Ang president mura daw abnormal worldwide kuno nagkakita nga mitulo ang sipon. Kisay gaingon ma'am? Akong bungot sa ito, yung buntag diya, ma'am. Robert Manaytay, morning katropang Arnel. Ang maayo buhaton sa atong presidente, ang maayong solutions so dili ra hinabang ang solusyon karong panahon na. Kay maura may nahuna-hunaan nila. Magbuot ta. Di pa sana sila maminaw na to, mga kaigsuunan, no? Ebenezer si Chico, Sir Arnel, maayong tingali, usbon ang dagway sa atong kwarta, ang 1,000 para dili nila magamit katong kwarta nga gikawat. Punto po ka, sir, Pero wa na to, hurot na to. Ernesto Arojo, Mirna Las Mamites, good morning. Og si Dong Tuling. Good morning. Kinsa pa may naa diri mga igala. Kindi Magupay na ay adik diri sa Hong Kong nagkalat dakpo noon Mirisi. Yang Chen may buntag dia. Now, diri ta bagay gala kay gagahapon miabot na ang 317 kuno ni ka mga OFW katropa nga ni sakay sa eroplano nga gi-arrange mga higala sa kining gobyerno sa United Arab Emirates. Nya nitabang man kuno pud ang Pilipinas. Kay di man ta makapadalag flight nato didto. Pero naman ta eroplano kabalik-balik siguro. Sa man nang pikit ng Philippine Airlines, di pwede mga igala mo kontrata ang atong nasod niya na. Mga katropa. Ang Dubai naman oy nagtabang na to. Nakapauli ning 317 bay ka mga kuan, no, mga OFW. Now, nangutan ng uban, asa man ang presidente? No, dapat kuno bisan man lang mga igala pagsugat nila, makita man lang nila mga igala nga gi-welcome sila asa ato ang punong ehekutibo o sa atong amahan bitawag ani, amahan sa nasod. Pero gipasabot ni Palace Press Officer Auntie Claire Castro nga ang rason kuno nga wala makatagbo si Pangulong Marcos mga igala sa mga overseas Filipino workers gikan sa UAE kagahapon sa hapon mga katropa sa Villamor Airways. Matod pa mga igala ni Castro nga mitambong ang Pangulo sa meeting sa Economy and Development Council aron nga isgutan ang mahinungdanong programa sa gobyerno lakip na ang inisyatiba sa edukasyon, infrastruktura o reconstruction and development sa Greater Marawi Stage 2. Pati na usab ang Unified Grand Central Project Philippine kini mga igalang gitawag Grand Central Unified Grand Central Project. Mas importante ni mga katropa, no? Mas importante di nga pwede man ni mga igalang mairog. So may gisgutan diri. Inisyatiba sa edukasyon, infrastructure, reconstruction and development sa Greater Marawi. Pwede man siguro ni mga igalang makahuwat man ni sila. Kini mga OFW bisag bupakita lang kadito dako na ning butang unta sa ilaha. May nalang unta mga katropa. Kuha ni Bongbong ang buot mga igala sa mga Pilipino nga mga OFW atong mga OFW. Pero wala dagang kay grason. Mula ginaingon may igala kung gusto daghan magyug pa maagi. No, kung di gusto daghan sa mga igala grason. Bullseye. Samtang may igala hinoon luwas nga nakapauli ang 317 ka mga Pilipino sakay sa kini mga igalang government chartered flight kuno, no, sa Department of Migrant Workers o sa Overseas Welfare Administration and OWA. Wala lang yun ninyo gi-appeal dire sa inyong balita ang effort sa Dubai nga gisiguro nila, I mean sa
UAE or United Arab Emirates sa ilang gobyerno nga gisiguro nila may gala nga luwas nga maka-take off, makalupad gikan mga igala sa ilang kawanangan. Kini mga igala mga Filipino aron safe sab nga moabot diri sa ato may galas Pilipinas. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Mitugpa ang eroplano sa Villamor Airbase sa Pasay City nga dunay sakay nga 153 ka mga OFW, 114 nila ka mga dependent og 50 ka mga stranded nga pasahero nga napugos nga muuli gumikan sa nakapadayon may gala nga gera sa Middle East. Sumala pa sa DMW, direktiba kuno ni Pangulong Marcos nga sigurohon ang kaluwasan o ang seguridad may gala welfare sa mga Pilipino sa nasampit nga rehiyon. Bullseye. Bullseye. Base sa tala mga igala ana sa since yatong March 5, ana sa kapin 1,700 ka mga OFW og ilang mga pamilya ang nakauli na ilalom sa ginaingon nila nga whole of government repatriation program. Bullseye. Bullseye. Kuyaw ang repatriation karon gawa tay eroplanong paluparon. Mangontrata lang kuno eroplano mga igala dito sa gawas. Unya kini mga igalang mauni ang mo deliver, mauni ang muhatod sa atong mga OFW niya pag abot diri mga higala tarpulin na lay mo sugat sa ilaha. I mean, dapat ba silang sugaton, mga katropa? Para nako, yes. Nga naman, asa naman din ang ingon ninyo nga hero man ka ning mga OFW. So, they deserve a hero's welcome. Diba? They deserve mga igala nga imong atubangon, tagbuon, with open arms, kung sa Tagalog pa, makadaupang palad, makaistorya man lang nimo pipila mga igala ka mga minuto. I think it will not take so much of the time of the president. Kaysa matod pa nila, importante man gutong meeting sa ekonomiya. Sige naman mog meeting, anak. May ekonomiyang na tarong, ani, samot naman tagka-ut-ut, hinuon aning kalakiha. Pwede man guna, may gala nga bisan man lang unta magpakita dito. Maistorya, bisag duha, tulo ka mga OFW. Ma-assure may gala nga imong kabalaka. Ano man, hero gud ni sila. Kay isa ni sila mga igalas backbone sa atong ekonomiya. Pinaagi sa ilang mga gipadala karon nga sila na mismo ang niuli. Wala na kuan pakialam. Kay wa na mga remittance sila mga kuan kay nakauli na sila. Pag naapa sila dito may gala tawagon silang hero. Kay naapay remittance siya karon nang uli na sila mga gala. Sige lang, importante ni abot mong luwas. Ana na lang. Bullseye. Bullseye. I mean, dili man mga igala gyud mandatory nga naa ang presidente. Dili mandatory nga naa ang presidente, pero it matters a lot. Makita nimo ang iyang prioridad, no? Kung naa siya diha. Makita nimo ba unsa iyang gi-prioritize? Because presence above everything is very important, no? Labaw sa tanan butang mga igala ang presensya nimo ngadto sa imong isig ka tao o ang imong availability ngadto sa mga nanginahanglan, no? Bililhon kaayo na siya, no? So, wala man nag-ingon may gala, may nag-ingon nga mandatory na, pero dako kaayo ng butang makita bisan man lang mga igala bisag pakitang tao na lang tingali. Nga makaingon man lang mga Pilipino, gihatagan ba gyud tag value aning gobyerno ha? Kay gisugat man gyud ta sa ato ang pangulo, no? Bisag sa kabisi sa iyang schedule ni amang gyud siya ni abiba na to ni sugat na to. Bahalag magkasipon-sipon na. Bahalag sawayon na ni sa tibuok kalibutan ning ato ang pangulo, pero niabot gyud in tahon siya diri, no? Nitabang gyud siya. Ni welcome gyud siya sa ato. Importante gyud ita para sa atong pangulo. Bullseye. Bullseye. Pero apparently, wala ka na mahitabo kay matod pa ni Auntie Claire,
busy ang presidente ni Tambong mga higala sa ginaingon nga Economy and Development Council meeting, mga katropa. Unsay gihisgutan sa Economy and Council meeting, edukasyon, infrastruktura o rekonstruksyon and development sa Marawi City o kini mga higalang stage 2 nga recovery mga higala sa Marawi nga pwede mang makahuwat mga kaisyon. Ngayon na pong uban mga higala nga ang importante nakauli silang safe. Yes, lagi balik ko na ko okay na. Pero it matters a lot gumikan kay bililhon ang presensya nimo. O bisag man lang mga higala pakitang tao na lang ngiting aso. At least mga higala makita sa mga Pilipino nga naagyo sa BBM. Present ra ka kung naay ayudang ipanghatag. Ha? Ikaw gyud mag-una-una? Kung naay ayudang ipanghatag? Dapat naa ka diha. Pagsugat sa mga giingon nimong mga hero kay dako man na silang tabang sa kwarta nga gikawat ra. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.